Ang fox ug crane managhigala. Usa ka adlaw giimbitar sa fox ang crane aron manihapon. Nialagad ang fox ug mihatag sa lamian nga sabaw nga gibutang sa plato sama sa iyang naandan. Ang crane gigutom apan dili gyud makakaon sa sabaw. Dili siya makahigop sa sabaw nga anaa sa plato tungod siyang taas ug talinis nga sungo. Ang crane mipauli nga naglagot. Sa misunod nga higayon, giimbitar sa crane ang fox aron manihapon. Ang crane nagluto og nindot nga potahe ug gihatag kini sa fox nga gibutang sa usa ka taas ug nipis nga vase nga bildo. Sa diyang ang fox misulay og kaon sa pagkaon ang iyang baba na sangit sa vase. Mipauli siya nga naghilak human naglisod pag-ayo sa pagkuha siyang baba nga nasangit sa vase. Sa unsang paagi ang imbitasyon nga nagsugod sa panaghigala ay nahimong panimalos? Oo, tungod kay wala sila'y konsiderasyon sa usag-usa. Bisan unsa pa ka maayo ang imong tumong, dili ka na matawag nga konsiderasyon kung ang tao nasakitan. Ang imong maayong kabubuton mausab ngadto sa dili pagsinabtanay ug ang duwa ka bahin sa paghatag ug pagdawat sa katapusan masakitan. Kasagarang mga bagong isyu karon sama sa kasaba sa taliwala sa mga salog sa apartment, panag-away tali sa mga silingan ug mga ginagmay ngadto sa dagko nga panaglalis matag adlaw, migawas tungod sa kakulangon ug konsiderasyon. Unsaon nato pag-practice ang konsiderasyon aron mahimo nato ang kalibutan nga mas maayong dapit ug ang tanan mobati og kalipay. Pugat kaayo akong bag ug ikapoy ko. Gusto ko molingkod. Wa, sakit akong tiil. Gusto ko mulingkod. Nah, layo pa ang atong adtuan. Nganong ingon ana man ka? Miss, pwede ka mulingkod dinhi. Kay daghan makadala nga bag ug murag ikapoy naman imong mga anak. Husto ka na. Mula ka na usab ni karon pusayag kabalaka. Ug pahulay bisan sa gamayng oras. Lisod kayo ang pagdalag duha ka bata bisan asa. Ako ingon ni ana usab. Daghang salamat. Ang batanong lalaki sa silong, murag nagtrabaho sa tibuok gabii ug matulog sa adlaw. Mulingkod ka hata ug sabay magbasa sa libro imbes magdagan-dagan. Gusto pa ko magdula. Pero sige ma. Nakadawat ba ka og konsiderasyon gikan sa uban? Ang tao nga naghimo kanako nga komportable pinaagi sa pagpakita kanako og pagtagad og atensyon. Ang tao nga naghatag og tabang nga dili kinahanglan mangutana kung naa ko sa lisod nga kahimtang o nanginahanglan og tabang. Sa diyang makadawat kita og ingon ka mainitong pagtagad, kita magpakitag samang konsiderasyon ngadto sa uban. Ang konsiderasyon nakatandog sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi uban ang mainitong pagtagad. Mao nga ang Dios naghatag kanato og sugo sa gugma sa pagkonsiderar ug pag-alagad sa usag-usa.